Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad, DD, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini anyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghahatol kung pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikatulong Domingo sa Adbyento. Disyembre 16, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labawng pari o sa kadagkuan sa katawhan, karon unsa may inyong hunahuna diha tao nga may duha ka anak nga lalaki, miadto siya sa magulang og iyang giingnan, dong pagtrabaho karon adlaw dito sa parasan, siya mitubag. Dili ko mo trabaho apan nausab ang iyang nahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug maog gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, moadto ako, mitubag siya apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug ang daotang babayi maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamo motuo kaniya apan ang mga kubrador sa buhis ug ang daotang babayi bituo kaniya. Bisan gani kamo human ninyo makita kini wala gihapon maghinulsol ni motuo kaniya. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo adlaw karon nga Martes sulod sa ikatulong Domingo sa Adbyento. Karong adlaw usab sa atoang kalendaryo sa simbahan ang unang adlaw sa atoang Misa Aguinaldo. Congratulations sa mga misimba kaninang kadlawon diri sa katedral. Aduna kitay duha ka misa sa gabii, Misa de Gallo, ug duha ka misa usab sa kadlawon, Misa Aguinaldo. Nagpasabot kini nga we try to accommodate sa ato ang mga manimbahay na aron naa sila opsyon sa ilang pagpanimba. Aron sila usab nga kung dili man sila makasimba sa gabi, naapoy kadlawon, o sa kadlawon ug gabi na ay duha ka misa. Mga igsoon gyud ni Kristo karon usab ato ang gisaulog ang National Youth Day. Gipanawagan nako ang tanang mga kabataan nato nga maoy dakong papil diha sa tong simbahan nga sila labi na sa ato ang mga kabataan nga nangalagad diha sa simbahan. Ako nga nagatawag kaninyo nga hinaot pa unta nga muhatag kamo og hatag sa inyong oras ug panahon diha sa pagpangalagad. Salamat kayo sa inyong paghatag niyo sa inyong kaugalingon nga dili lang kamo nga nahimong youth diha sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga komunidad, kundi nahimo kamong mga batanon diha sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga simbahan. Kay isip mga batanon, isip mga gitawag natog paglaom sa tong simbahan, ako nagadasig kaninyo nga muhatag kita sa tuang presensya, sa tuang pagpangalagad diha sa tong simbahan kay tungod nangailangan ang simbahan kaninyo. Isip Spiritual Youth Director sa Immaculate Conception Cathedral, ako na nanawagan sa tong mga kabataan, hinaot pa unta nga dili lang kamo nga mahimong passive nga member sa tong simbahan, kundi ang active collaborator nga mahimo ang ato ang simbahan nga mas nga energetic, nga mas mahimo nga aduna mo'y papil sa inyong tagsa-tagsa ka mga simbahan o kapilya aron usab nga ihalad ninyo ang gasa sa Dios na gihatag niya kaninyo. Isip mga choir, isip mga lektor, isip mga unsa man ang inyong mga karisma o mga talento na pwede ninyong ikahalad diya sa simbahan. Mga lagad kita, mo serbisyo kita, dili tungod kay napugos kita, kundi dili nasabtan nato what is our role and function as a youth in this modern time. Gihangyo na ko ang tanang mga kabataan nato nga nahisakop sa atong archdiocese labi na diri sa
parokya sa Metropolitan Immaculate Conception Cathedral, Osamis City, Archdiocese of Osamis, nga hinaot paunta na ihalad nato ang atong kagalingon dili lamang sa mga komportable ug convenient na panahon. Despite of hardships and difficulties, we are willing to serve and love the Lord with undivided heart. Nindot kaya itong ibanghilyo karon mga igsoon. Kita gipahinumduman nga sa duha ka maigsuon, ang usa ka maigsuon nga nagingon diri nga miadto ang magulang og iyang giingnan dong pagtrabaho karong adlaw dito sa Parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho, pero miadto siya. Ang manghod miingon nga, yes, moadto ko pa, pero wala siya miadto. Kini usab sama ka natong mga magtotoo nga ang ato abitang pagtuo, we keep on praising and glorifying God in our lips, but we fail to practice what we preach. Dali ra man kayo ang pag-say yes, pero wala bitaw nimo gi-concretize o gi-actualize ang maong pag-yes nimo. Sama unta sa yes ni Maria, na sa iyang pag-yes, she totally surrender herself and will to the will of God. Inana unta. Ang atong pag-yes manggod, just to please the person, para lamang nga malipay ang taong nag-imbitar nato. Yes, muadto ko, pero dili dita muadto. Mura bitaw taga bitaw gi-invite bitaw og kanang birthday or any occasion nga ang kanang tagtungod nga bitaw malipayon kay nag-imbitar nato. Uy adto bi mo sa akong birthday ha. Uy adto bi mo sa akong kasal ha. Uy adto bi mo sa among balay ha kanate salo-salo. Pero sa ato ang pag-ingon og yes, pero wala na to giunaw na bitaw. We simply undermine the person nga nag-invite nato. Para lang nga anang takna, anang higayuna, malipay siya, mahimuot siya nato. Pero wala na to gisulat, wala na to gi-take note, wala man lang na to gibutang sa cellphone as a reminder. Mao na nga sa panahon nga takna, nga mao na tong orasa, mao to nga dako kayo nga disappointment and discouragement sa mao nag-imbitar nato. Bag-o na nako nang kasinatian atong Domingo. Mingon anang buntag nagmisa ko sa usa ka kapilya. Mingon ang nagtungod na, "Father, adto ta sa unyang gabi sa balay sa namo kay man lang naitag gamay nga salusaluhan dadto kay birthday sa akong anak." Kabulo mo, giprangkahan gyud nako ang maong tagtungod. Sige nay, please remind me sa ako ang sa maong schedule tungod kay dili ko makasure kung ako maka-adto sa maong okasyon, pero I will do my best. At least wala ko mong promise nga moadto, kundi iha kong gitabangan to na pagpahinumdum ka nako anong takna ako wala may mga dinalian nga lakaw moadto ra ko. Kaluyan sa Ginoo, miadto pug ko with all the effort and with all the kanang pagpangita sa maong balay. Why I'm telling this one to you, my dear brothers and sisters in Christ? Tungod kay usahay manggod para bitaw nga to make the story short, para maundang na dayon ang maong mga suliran, dali ra kay ta makaingon og yes sa maong nag-imbitar. Pero pag yes nato, wala na ginato gitaga ang pagtagad ang atong pag-yes aron lamang nga malipay ang tagtungod. Pero sa takna na nga miingon ta, wala na nato dali ra kay mausab na ay busy di ko ay dili din madayon. Maka-discourage ba mga igsoon? Hopefully usahay naman tayo mga tao no nga inani og batasan, magsabot mo nga magkita mo aning mga panahona, aning orasa, pero sa takna ang imuhan ng bitong i-check, kana mo na ning ato ang oras nga gisabutan, mukalit magdalibagbag, mukalit man og kanang dili mo sanong, ay sorry, nakalimot ko, ay sorry, naaday ko laing lakaw, ay sorry, kuan di ay kanang naay gisugo nana bitaw. Makadismaya yun ang mga tao nga inana mga igsoon, makawala na gana. Mao na nga kana bitong mga tao nga inana bitaw usahay wala siya respeto sa iyang isig ka tawo. Na wala man niya gitagag pagtagad ang iyang gipromise, ang iyang gisaad. Mao na nga sa atong ibanghilyo karon nga makat-on kita. Nga first thing that we need to learn is let us
Be honest enough. The virtue of honesty. Kung kana bitong kabalo na ka mo anticipate kung kana maadto ba gyud nimo or dili. Kanang dili magud nato kailangan gud na i-please ang tao. At least kay kung moingon kag yes, then siya mangandam para nimo na nako kay na nga kanang damage sa maong tao. Mao na nga nangandam na kay siya, gi-prepare na niya unsa ang siya pod mismo nangandam pod siyang kaugalingon, sa dihang munora kag kalit sa 11th hour, makadismaya gyud na mahigsuon. Ikaduha, kanang gitawag bitaw nato nga wala tay palabra di honor ba, wala tay word of honor. No? Kana bitaw nagsabot mo nga mao ni orasa mo ning adlaw, then sa dihang ikalit ra nimo cancel ang inyong schedule, ang inyong nasabutan, wa jud kay word of honor nga ng mga klase nga tawo nga inana. Ako mismo naakwid mga pipila ka mga tawo nga nasinati nga inana ilang kinaiya, makawala jud gana mga igsuon. Kay ngano man, nagsabot na mo, nagstoryahanay na mo, nindot na ka inyong sabot, ikaw po excited na ka sa maong iyong sabot, sa dihang mingkalit rag cancel, mao na nga makawala gana. Walay word of honor, walay kanang dili kabalo mutupad sa gisabutan, o para nako kanang tawhana but-buton, dili honest sa iyang pagkasiya. Mao na nga makat-on kita sa itong ebanghelyo karon mga igsuon, nga sa dihang mo promise na sa Ginoo nga magbinut-an na ta, magtinarong na ta, maghimo na tang maayong tao, dili lang tayo nga may promise lang tungod lang to please God. Kabalo ang Ginoo sa sulod sa itong kasing-kasing unahuna. Mao bitaw na diha sa sakramento sa kumpisal, usa sa akong ipangutana sa mga nangumpisal, do you promise na by all means and by the grace of God, uban sa grasya panalangin sa Dios, dili na nimo usbo ng maong pagpakasala? Is to make it sure na kaning mingsaad nga maningkamot siya nga likayan na niya ang pagpakasala og balik sa gikumpisal niya nga sala. Ana siya panghawakan ba nga dili na pud siya basta-basta na lang gyud nga mahulog sa tentasyon sa demonyo. Kay kung wala mo gud panghawakan gud nga saad man gud, wala bitaw kaning atong gikumpisal murag basta-bastahon na lang nato balik na pud usab og himo sa pagpakasala. Kaning usa kini bitong word nga kani bitong ming yes ta sa maong panawagan, ming promise ta sa Ginoo. Kanang usa man gud siya sa mga indicator nga you are mature enough in making decisions. Kani bitong sa pag yes or no nimo sa maong decision, kabalo kang kabalo ka bitaw ka nga mabuhat gyud nimo ni. Ana bitaw, mao na nga inana gyud ta mga decision nga sa pag-yes nimo, kabalo kang kaya nimo ni. Kabalo kasi mo kagalingon, kabalo kasi mong capacity. Kay kung dili bitaw ta kabalo bitaw motupad sa atong mga promises, wala na tawo nga mutuon nato. Dili na ta kasaligan og labaw sa tanan, wala na ganahan nga mo entrust ayahang kumpiyansa diya nimo kung inana imong batasan. So mga igsoon gud ni Kristo, hinaot pa unta na kani ato ang mga gibuhat karon sa atong kinabuhi, kung unsa man atong gisaad sa Ginoo nga magbinutan na ta, magtinarong na ta, dili na ta magbinuang, kung minsaad ta nang yes ta, yes Lord, mao na gid to Lord, atong buhaton. Dili ta mura bitog makipagstorya ta og bata nga atong wat-waton ra ang tao, wat-waton ra to ang Ginoo. Dili man inana. Nga bisan pa man gani og bata na kabalo naman gani sila maningil, oh asa naman to imong giingon nga palitan ko nimo bag-o karon pa ma. Asa naman to imong giingon nga manglaag ta karong December. Asa naman to imong giingon nga imong akong tagaan inani kay kung ako ma-first honor o ako maka-ribbon o ako maka-medal, kung ako maka-award. Magsige tag promise na dili bitaw nato i-fulfill, mo na hinungdan nga ma-disrespect ta sa maong tao. Kita na po naghimo og rason ba nga dili ta respetuon sa atong isig kaingon tungod kay dili man ta kabalo mutupad sa ato ang gisaad ngadto sa uban. So mga kung mo promise kita nga mobayad ta sa atong utang, mo promise kita nga mohatag tag bonus of 13-month pay, by all means buhaton gyud nato. Kung dili man nato ma-fulfill, at least naay grave reason behind. Dili bitaw ingon nga nag-istorya lang ka sa hangin nga walay unod. Mura bitaw ka o nagipagstorya lang sa tao nga walay buot, dili ba inana ang kinabuhi mga igsuon. Hinaot po unta nga sa ato ang pag-ingon og yes,
Uban inumanan kini sa seryoso ug mature nga desisyon ug paningkamutan nato nga ma-fulfill gyud nato ang unsa atong angay buhaton ngadto sa atong isig kaingon. So mga igsoon ko na ni Kristo, as we are now in the season of in this 9 days novena sa pagpangandam nato sa kapaganakan sa tuong Ginoo, unsa man tong i-promise sa Ginoo nga angay natong talikdan nga sala. Unsa man ato ang angay nga ihatag nga promise ngadto sa Dios nga makaingon kita nga yes Lord, I am trying to be good and trying to be kind and holy on your side, nga dili na ko magpakasala pa. Unsa man atong ika-promise ngadto sa Dios nga makaingon ta nga kita nagbinutan na. Hinaot pa unta nga kining tanan na atong mga giistorya, dili lang ang taing kini nga gistorya lang nato nga murag wala lang sa tong nahuna, gistorya nato ni katungod kita mismo, we have the inner conviction that the inner desire nga baguhon gyud nato angay baguhon ug ato ang tarungon ang mga nahiwi natong mga binuhatan. So in this 9 days novena, bisa aginaldo or simbang gabi, hinaot pa unta kung sa man tong gi-promise sa Dios, buhaton nato, dili ta ingon nga mo promise lang nga murag wala sa buhat ug wala sa konkreto nga pamaagi. Ako ang pagtimbaya usab sa tuong mga kaigsuonan nga mga naminaw karon diya sa Mercury Katadman and Main Branch ug sa tanan nato mga kaigsuonan karon nga diya sa Mars MC Hospital. Ako ang pag-congratulate sa mga magsaulog sa ilahang mga Christmas party karong panahon na. Ug sa tanang usab nga modawat sa ilahang mga bonuses o silang mga 13-month pay, spend wisely. Ayaw mong pataka og pamalit. Kung naamoy gipramisan nga bayaran na utang, bayarin na ninyo. Kung naamoy gipramisan nga tagaan ninyo og mga regalo, tagain ninyo. Ayaw mo pag limot-limot, ayaw mo pag kung unsa ang angay natong mga responsibilidad nabuhaton nato karon na naaman tayo madawat, do it. Ayaw intawon nga murag himuon nimong bata nga way buot ang imong gitagaag mga promise o giingnan nimo nga mao ni imong ihatag o mao ni imong buhaton kung maabot na imong bonus o 13-month pay. Ito ang punto lang nako mga igsoon nga sa tanang mga istorya nga mogawas sa tong baba ato ni siyang tumanon kay kita dili man nakipag-istorya sa mga walay buot kundi kita nakipag-istorya man sa tao ug tinarong ug dapat tarong pud ta nga muhimo sa tong istorya. We should learn to practice what we preach aron mahimo kitang credible and mahimo kitang katuuhan ngadto sa uban. Ako ang pagpasalamat usab sa tuang mga kahigala nga kanunay naminaw karon diya sa Manila, kita Baril and family, kita Patruas and family, Ate Lai, Ate Bless, o sa tanan natong mga higala na kanunay nga mga nagsuporta, nagampo og naminaw nato karon, daghang salamat kaninyong tanan. Mga igsuon, dinhi nako kutob ayo kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga nagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan ang gingarian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, Merry Christmas and joyful, blessed New Year kanatong tanan. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanato in this year 2025. Ug hinaot pa unta nga dili pa nato mahuman o dili pa kita motiklop sa ato ang tuig 2025 nga despite pan sa kalisod sa mga pagsulay natong naiaguman karong 2025, we are always grateful and thankful to God for all the grace and blessings atong nadawat. God bless ug maayong adlaw kanatong tanan.